ugangan ni banin si asawa ni Felix, ugangan ni Igay. Dihara ni, diharonan. Asawa ni Felix, ugangan ni Igay. Oh. Si Felix din, dili, way nabot. Oh, kay byuda man na sila. Saan to ba ang asawa ni Igay, anak sa asawa ni Felix? Oh. Oh. Ang igsoon sa asawa ni Igay mo nang nagbanin. Dele. Mao nang asawa ni Felix. Si Banin. Oh, ati banin. Ang atong abroad, mo ito igsoon sa asawa ni Igay. Dili. Wala, anak ni Felix. Ka-Felix tong atong abroad. Oh. Dili to ilan ni... Dali. Kuyuta sa birthday. Sayos ko magtago. May naging birthday dito. Yeah, kita na dito. Nagbayad ato, nagpalit mo ng anak ni Magot. Oh, katong to sa Australia, Jeremy. Ingon sa man to ni Igay. Kuan, kana si Banin, ang asawa ni Banin, o asawa ni Igay. Mama, ugangan ni Igay na si Banin. Ugangan ni Banin si asawa ni Felix, ugangan ni Igay. Dihara ni, diharonan. Asawa ni Felix, ugangan ni Igay. Oh. Si Felix din, dili, way nabot. Oh, kay byuda man na sila. Saan to ba ang asawa ni Igay, anak sa asawa ni Felix? Oh. Oh. Ang igsoon sa asawa ni Igay mo nang nagbanin. Dele. Mao nang asawa ni Felix. Si Banin. Oh, ati banin. Ang atong abroad, mo ito igsoon sa Anak. asawa ni Igay. Dili. Wala, anak ni Felix. Ka-Felix tong atong abroad. Oh. Dili to ilan ni Dili. Banin. Si Felix na ay anak na. Kita ko anak niya yan? Diba? 5. Si Banin po ng anak. 5 po. Pero wala na sila nakapanganak kay mga Mga hamtok na. Busy. dito kang Igay kaning ang nagyanan sa kuan pa Unom dahil kang ati Banin anak. sa nagpagkarima to at man siya bitin kay naman siya ay kuan rinti ka wala mas naman Mag-ura na nakalarga si Jeremy. A few moments later. Abot namin yung mga joker.
gyud o Ginoo. Una tao alang lamang kanimo, ikaw ang tagiyan hinabuhi ko. Gibuhat mo ako nga sama kanimo, aron nga makita ang panagway mo. Gihimo mo ako aron nga pagkapuyan mo ug higumaon mo ang gipitig ning dughan. Walay lain kundi ikaw, ikaw ra gyud o Ginoo. Gihimo mo ako Aron nga pagapuyan mo ug higugmaon mo ang ipitig ning lughan. Walay lain kundi ikaw, ikaw ra gyud o Ginoo. Walay lain kundi ikaw ra gyud o Ginoo. A few moments later. our prayer in the morning, whisper our prayer at dawn, whisper our prayer in the evening. So keep your heart and tune. God answers prayer in the morning. God answers prayer at dawn. God answers prayer in the evening. So keep your heart and tune. Jesus may come in the morning. Jesus may come at dawn. Jesus may come in the evening. So keep your heart and tune. Trials may come in the morning. Trials may come at dawn. Trials may come in the evening. So keep your heart and tune. So keep your heart and There's a birthday wish for you. Celebrant, celebrant, it's a birthday wish for you. Kind and true. You'll up on God's trail like a flower's blossom. May your years be full
I was born again. Grande. When I was born again, it was a grande. When I was born again, it was a grande. When I was born again. Things I used to do, I don't need no more. The things I used to do, I don't need no more. Things I used to do, I don't need no more. It was a grande when I was born again. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Noong birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mo'y masaya. Sana'y marami pang birthday ang abutin mo. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, happy birthday, happy, happy birthday to you. Merry Christmas! Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Ang birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mo'y masaya. Sana'y marami pang birthday ang abutin mo. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to anakon. Irene. Happy birthday to you. The Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Jaro mo. Kaman bata. Ah, liwatan mo na ngayon. Nag-smile ngali. Yes, ayun na mo. Ari na mo mga igsoon. Mahagit ako nagala. Ay. A few moments later. Sige na dyan. May na may lakay kayo na to karo. Sige, ikaw na daw. Our wish na ako is Tokare, tokare. more health, more health. Daghan ng more health. Birthday, tapos kuhaan ka na consistent ra ang kuhaan ka ng health. Ang health kay lisod man gud kung ikaw magkasakit kay paano gud si baby sa mapektuhan ko. Mo nang charot. Oh, tapos alang salig ramen din sa Ginoo. Love you. Charing. Ang love you. Pero mamay ay Love you ra. Butang igcho dai, butang igcho. Kana una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo para sa kana another year, nagatay na sa ako. Bilak na ko. Sige, libre manghilak na rin. Pasalamat niya po. Hey, what happened? Nagsihapon sila ako. Ay, kanya ko na po birthday. Hindi mo mailutin kay... Nalala mo po pero naghihapon ko kay Nana si Bibi. Best gift. Ayaw! Himos. Nasyak na ko gayon na kaya bila ko natulog kay ko hindi ako tulog ako.
Sabi lang, damgo ko kung nga. Sabi daw niya YouTube. YouTube pa rin. Nasa Nabila, YouTube rajud daw ko po. kung Sana ako ko sa Juan pa na sa gawan. Sana all nga may pagkain sa misa. Ito, salamat. Kanang na-surprise ako. Charot. Hindi mo po dinani sa ako. Pinagyan ko ito. Nangyari. Salamat sa inyo, tanalog sa inyo. Amen. Why I love you too, da? Mintas usap ay anak kay yung daghan na, wala may love you too. Isa pa nga ng pastor. Wala na. Gordinahan man ko nimo. Ninong ko dili pastor. Isa lang. Pastor. Sige. Ninong guys. Gordinahan ko. Na-carry away. Second taon lang? Give your heart to the Lord. Baby. Inom ko na ba po? Oh, ikaw ay maligaya katulad ngayon. Happy birthday! Pray! Happy birthday sa gamayng babae. Pero bagtek. Tuyog pa si baby. Mata-mata, pero tuyog yapon. Yan ang ininit no. Nauso na karong ininit ba? Muna siya ikuanday ng obe. Muna siya isagol untas piyaya. Yaya. Isa ko rin sa mga. Sagol na smaha. Kaya na inyong kwan repre. Okay na inyong kahimtang repre. Pasensya na sa A few moments later. Sunan mo na itong birthdayhan. Ren, mayong buntag. wala di ang kalo. Muna yung bana nga pinakagwapo. Oh. Muna is tutong. Tago. Muna ilang bebe. Kana isa dili na inahan. Bisag pikot. Hi, bebe. Ang pinangga mo ng pinangganan. Uli na sila mga igala. Uli na. Wapas ako ron. Salamat. Ikaw na. Ren, salamat Ren.